kining gisulti ni Hesus sa iyang mga tinun-an human siya nabanhaw, maosad ni ang gipadayon pagbuhat sa mga apostoles hangtod karon sa mga nagsunod sa Ginoo. Unsa may gipasangyaw nga ang Mesiyas, ang manluluwas, ang tinuod nga manluluwas, kinahanglan gyud mag-antos pag-ayo aron makaluwas siya sa katawhan ug mamatay unya mabanhaw. So package gining tulo, mag-antos, mamatay ug mabanhaw. Unya ang nanagsangyaw sa dani sama nila ni San Pedro, nila ni San Pablo ug uban pang mga apostoles ug mga disipulo hangtod karon sama sa atong mga santos ni San Vicente Ferrer, kinahanglan sad sa atong pagsangyaw, kinahanglan sad ta nga muantos, mamatay unya mabanhaw. Sige, ingna nang imong tupad, ingna andam na kang mag-antos ana niya kung moingon gani siyang andam, ingna okay ra nimo mamatay ana kay tulo man gid akabuok atong agian niya. Inig-ingon niya okay, ingon din ka okay, mabanhaw na ka. Ana dayon kay di ka moagi aning duha, di sa ka mabanhaw. Pero usahay no, ang atong giapas ang pagkabanhaw kana bang gahom nga dili na gyud mabuntog sa kamatayon. Muna si San Pedro diri sa unang pagbasa, ila man tong napalakaw ang katong bakol. Ingon dayon San Pedro, ay mo pagtuo nga ang among kaugalingong gahom ug ang among pagka-Dios nun maoy nakapalakaw aning bakol. Kung dili ang ngalan, ang gahom sa ngalan sa inyong gipatay nga nabanhaw kadto si Hesus. So kung di ta moagis pagkabanhaw, dili sad ta makahimo og mga kana bang gitawag nato milagroso nga mga butang. So kining pagkamatay duha ni siya ka klase. Dunay mamatay nga literal, kanang muhunong gyud ang ginhawa. Doon na say tao nga mamatay tungod sa iyang pagsalikway sa iyang kaugalingon. Ug mao na ang level nga gustos Ginoo nga atong praktison. Akong term ana, practice og patay-patay. Nya unsa man na kanang di jud ka moangkon nga ikaw maoy hinungdan nganong nahitabo ang maayong butang. Ang ato ra gyung angkonon nga tungod ni sa Ginoo nga nagsugo nako, tungod ni sa espiritu sa Ginoo nga ania kanako nga akong gituman. Ana ge lingyag usab imong tupad inakinsay gabuot nga musimba ka karon. Ingna onya kung pananglitan og ikaw ray nagbuot, ang resulta na ikaw ugma moingon sa ka di sa ko musimba, ikaw ra may gabuot. Nya unsa may pagbuot sa Ginoo nga nagnobina man ta, kinahanglan humnon gid nimo ang nobina. Unsa man ang nobina? 9 days. May meaning ang nobina. Nya na day nobina nga 1 day, na day nobina nga 3 days. Naa sa tingali, muna ng uban, maingon din, bugoson tani. Bugoson ba, imbis nga siyam kaadlaw. Balik-balikon siyam kaadlaw. Hotdon, o basa ang tibok nobina o sa kaadlaw. Bugoson, di na nobina, tinapula ng imo. Nobina gani, siyam yun. Siyam kabalik-balik. Siyam kaadlaw. Mo nang doon natay first day, second day, hangtod 9th day. Ngay katulong lingi being na mubalik pa ka ugma. Kana bitang giyahan kita sa Espiritu Santo, marelax ra biya kita.
Kana bang di na ka magsalig sa imong abilidad ba, ma-relax gyud ka. Atong pag Easter Sunday, nagwali man ko ato nga ang ni pagawas gyud ni Kristo lubnganan si Kristo, katong anghel gibutang ra to dito, pero si Kristo gyud mo ni abli. Sus na may ni text sa akong amigong pari sa ipadara ning Father Siano, Matthew chapter 28 verses 2 and following. Og mikunsad ang anghel og milinog og giligid sa anghel ang dakong bato. Naku hala, bugo agin ako, wa man ko mubasa ani. Ingon ko dili ang anghel mo niligid, ang anghel man day mo niligid sa bato. Nya ningon day ko, Lord, kato ba yang akong wali? Gasalig bi ako ato gato bi ako nga inspiration to sa Holy Spirit. Di day to tinuod nga ikaw mo niablis imong lubnganan, ang anghel di ay. Nya nitingog dayong Ginoo diri sa akong kasing-kasing, nito ko bang ang Ginoo to ing siya ay relax lang gud diha, ang kuna lang gud na nga bugo ka, wa gyud ka kanang kabasa ana, wa ka kahinom kabasa man ko ana, pero wa ka kahinomdom, pero ang imong gisulti maoy kamatuoran. Di mura sa ko relax nako nya unsaon na nako pag-explain ing siya, ing na lang nga katong anghel ako man tong sulugoon dito nako sa ilawom, namilo pa ko sa akong kanang kuan, akong higdaan. Nya kay ang anghel ako mang sulugoon buutan man kay to siya, iya na lang giligidaan ang bato. Ako ra gud tay mo abli ato, pero iyang giligid kay buutan man nga sulugoon ang anghel. Para gud ang sulugoon nga ang imong amo mauntay manilhig, ilugan nimo sa silhig. Kakwa nga na, ako day kapila nako nang laba ko, giilugan ko sa akong gilabhan sa akong kuan kaning labandira. Uy, ay paglaban na, ako na mo laba ana. Ana ba? Pero kamao ko manglaba. Ingos Kristo kana na lang bato di nako maligid. Ako maganing naablihan ang bakba sa impierno. Kana na lang bato. Nako bitaw Lord no. Isa pero ang kuna lang bugo ka. Nako bitaw. Kana gyud. Kay kunwa ka Lord, I am simply nothing. Salamat niya to mga igsuon nga mo pahinomdom nato sama ni San Pedro, iyang gipahinomdoman ang mga high priest. Ingon siya, kamo mga bride kay mustanan gasigi mo tuon sa balaod ni Moises, pero wa gyud mo motuo nga si Jesus mo'y Mesiyas. Mao na pagbasol na mo, paghinulsol na mo, ayaw na mo pagpadayon anang inyong sayop nga binuhatan. Dawatan na ninyo nga ang Ginoo mao gyud sundon dili ang atong kaugalingon. Kay kung mo insistir kita sa atong gusto nya, himuon ginatong sakto bisan sayop nya, di kita mo angkon sa tong sayop, mahimo natang iyawa. No. Lingay mong tupad ing na mo angkon ka sa imong sayop. Angkon dili. Ingnon ka ro sa imong anak, ma, ngilad biya ng mamalikas. Ang saman, mo patuo ka niya, dili. Wow, but lang. Di ka magyaw-yaw, kumuton ko ng babat, kuriksyon ka ng buwanga ka, murasag dili, katapulan da, anaon na ba na nimo? Kana bang, ato na ba sa siyang tirahan sa iyang sayop? Kung koreksyonan ta sa atong sayop, ato sang tirahan sa iyang sayop, mom na itong style. Inig-ingon nga, ikaw ba bakakon kay ka? Unya ikaw di ka libakira. Anaon sad. Kibaw bi ako nimo kinsa ka buanga ka. Anaon pa nimo aron di na to hisgutan ang imong sayo. Oy nindot ka na. Ako anad naman ko ana nga koreksyonan ko. Anad na ko ana, pero bugat baya may biyang ipatay og tao usahay. Pero unsaon man gyud nga gaagad ra man kita sa Ginoo. Gaagad ra man kita sa atong gitawag nato bag process of growing in faith. Mao na nga dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Kinsa ra man gyung ngalan ang atong isangyaw, kinsa ra man gyoy makahimog katingalahan ang Ginoo ra gyud. We are simply nothing. Si Mama Mary, si Saint Joseph ug ang mga santo sama ni San Vicente Ferrer ni angkon gyud na
nga sulugoon ra gid mi nimo Lord. Wa gyud mi mahimo kun wa ka. Mao bitan na kining atong mga leaders ba, maggobyerno man or masimbahan, musugod na ganita pag-insister unsay atong gusto, dili na ta mo paubos, maggubat kita. Bisan gani kita dinhi sa simbahan, maglalis lang ta na usahay ng usa ka pong nga mao ni akong gusto, mao ni akong gituhuan, mao sa na imong gituhuan, lalisan tanig maayo kung kinsay sakto nato. Mas maayo tingaling mamalandong og moingon, "Come Holy Spirit, enlighten me. I am simply nothing without you." Ano? Sige. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mutuog yun ko na kining pagpalit og slat makaayo gini nato. Sige, ing na kining pagpalit og slat makaayo yun ni. Tuog yun ko, Kaya nga naman, makita mas mga buhat, pinaagis pagpamalit na tog slats, naka-renovate ta dinhi, nakatukod ta, nakahimo ta ning atong lugar nga simbahanan, nga porti ng nindota. Nakahimo patagtabang ato sa Kapilinha di Fatima, nga nindot na sa kain aron nga center gid na sa replica, original yung replica and officially consecrated sa ato yung kadagkuan sa simbahan gikan gid dito sa Portugal hangtod sa atong archdiocese, mao ginay official replica sa Our Lady of Fatima. Karong adlaw Pitsa 4 mao ang ikaduhang tuig sa iyang consecration. Ave Maria. Nya nakatabang ta ana dito tungod sa atong slat-slat. Abot na mga dulan 40 million ang atong na-contribute dito sa slat-slat nato. Ug sa uban pang dagkong kalihukan sa simbahan, Thanksgiving ni Archbishop Bishop Chupilo Kamumot sa iyang pagka-venerable, mga 7 million sa to'y naabot sa atong slat-slat. Nya sa ato sang National Retreat of Priests, mga 7 million sa atong slat-slat nga na-contribute dito. Ug daghang mga parokya nakapahimos tungod aning slat-slat. Ma-question pa na nato kung kabubuton ba nis Ginoo og dili. Di na lang ta mo question. Unsa may buhaton? Cooperation, magtinabangay tagpalit og slat. Guya gid ninyo Sige. Mao na ni atong slat ha. Di pa biya kay ni daghan pero basin pa sa daig mo daghan ni karon. Ang atong SBF dag para sa atong kumbento niabot nag 17,667 ang atong halin, naapay 42,333 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Mo nahangyo nako kutob abot atong pista first day maron nya, kutob abot ang pista kitang tanan mopalit tag 10 minus usa ka slot haron mahurot ni nya ato ng halad sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer, ang atong hilabihan ka milagroso nga santos. Unya ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS naabot na sang atong halin og 13,016 slots, naapay 16,984 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Nya naatay 22 slot challenge nga tag 4,400, niabot na sa 233 ka 22 slot challenge ang atong nadawat. Nya doon na tayo special slot para gyud sa pista, specific sa pista. Lugaw 18 ka slots nga tag 3,000 kada humas atong nobina. Karong hapon sa atong major nobina natay pakaog lugaw. Naabot na sad og 5 ka slots ang atong halin. So 13 slots na lang ang nahibilin nga tag 3,000 pesos. Nya sa ato sang litson 12 ka tag 15,000 per slot, wala pa'y halin. Sa atong decoration din tulo ka slots nga tag 30,000,
usa pa itong halin, duha na ang kaning kuwang. O mao na ni ang atong halin kanirong gidecorate karon, nindot ba o bati? Unsa gani ato ning ipatangtang eh. Na nindot. So sunod na sa nato ani karong Biyernes atong ilisa na sad ni. Niya hinaut unta nga mopalit na mo ani nga atong nanay mopalit ani duha na mala ni kaslats tag 30. Unya katong usa ka slot para sa pista nga 50,000 nahali na sad. Sa atong pakpakan ang tanan. Salamat kayo. So nahali na to. Wa na secured na ta para pista. Nya ang ato na lang litson tag 15,000. Palit mo daghana. Pero unya pa man inig baryo pista, inig kapit sa 13. So kini ako ning gihisgutan tungod kay kung suguon tas Ginoo ang resulta kaayuhan. Mao na si San Pedro gisugo sa Ginoo sa pag-ayo sa pagpaambit sa gahom ngadto sa bakol, naglukso-luksos kalipay ang bakol. Ang mga pari nga naglagot gisugo sa ilang garbo, gisugo sa ilang tawhanong garbo, nakahatag og kadautan hasta pagani ang Ginoo ila pang gipatay. Kung suguon natas atong kaugalingong garbo mga igsoon, ang resulta mabungkag, maguba ang nindot. Pero kung suguon tas Ginoo nya magsige tagtuman, ang bati mag-anam og kanindot, ug ang nindot musamot og kanindot. Mao na iti mailhan. Nitanawa imong naong naguba o ninindot. Naa pa tong original o wa na? Kung wa na ang original, sa ato pa naguba. So wa mo nindot, naguba. Pero naa pang original, niya, misamot lang siya kanindot, congratulations. Mao na siya. Kumusta man imong kinabuhi, minyo man ka, ninindot o naguba? Yung ka ninindot pa der, pero buwag na misa kong bana, naguba. Yung siya, ninindot man sa dakong feeling, Father, nakamubuo naman ko. Di lagi, naguba lagi. Katubang kami niyoon ba, naguba? Mo na, nagbuwag naman mo, naguba na to. Pero ninindot karon ang imong gibati, bisag sigihan kag kulatas imong bana, kana mo ininindot. Nangahibat ng imong naong tungod sa kulata, pero ang imong kasing-kasing nisamot ka in love sa imong bana o sa inyong pamilya, kana mo ininindot. Na siya. Kaya man maguba ang original.